Lain man tao ng delivery sir. Ay guro man ko nagtuman sa kong trabaho sir. Be, kini, kay lain tuman ka kasi mo trabaho. Ay, lain mo nagyablihan sir. Na, makabayad na jud ka na sir. Na, ako may madaot rin sila na mabayaran, imo man nagyablihan. Na, di ko mabayad ani. Kung di ni mao akong order, di gi ko bayad pero ug mao ni bayaran ti kap sige pilo bet kag bayad. Kalayuan lugar ada yun. Kung ano may palay ni Dre. Sakto juga kayo nga. Kinduhan na lang may deliver. Pati pagkalayuan mo lugar ada eh. Hapit mo wa sa GPS ni. Tawagan ko na ko itong kontak ni Bi. Mag-order ni. Itab yan eh. Hello. Hello sir. Hello. Sir, may hapon na sir. Hello. Oh, ang imo ning order sir. Hello. Sane? Sir, ang imo ning order sir katong sa kuan ba sa order nimo, akong deliver nimong order. Sa order. Katubang order ba nimo ba sa paan ba? Sa online ba? Online. Sa online. Sa online ba order nimo sa online? Palihog lang sir kay nagdali po ko sir. Hapon-hapon na ba sir? Layuam din ninyo hadi sir oy. Katong order nimo ba? Ako i-deliver. Tinuod ka na. Tinuod na niyo. Mao may pangalan kanimo dire, tugsok. Tugsok. Oo, ya. Mao ka na. Oh, mao ni sir nya. Layuam ninyo sir. Asa dipita gid ninyo hani sir? Ato, ay pay buntod sa unahan gamay. Luwak ni mana, mao na. Sir, pwede maghuwat ako sa kasada sir. Layuan naman din wa man yung mga tao di sir. Ano mga basta taon ka oy nga. Delivery gani ka, bisig kun sa kalayo, agwan taon na nimo kay mo na mo trabaho. Bungod sa ukok. Kanang ako hangyo lang kuno sir kanang atang lang sa kalsada sir be kay ron nga makitaan ka na ako din sir ba? Sige nga kabantay ganing naunahan ana, asam ka na pitaron. Na ako diri sa kahuyan man eh. Unahan ana gamay nay dan nga paingon na rin nagsanga. Anda na ta magtagbo diha, tagbuon na tika. Sige sir, salamat kay sir. Kay karon kuan ba makitaan na rin ka na ako. Salamat kay sir kay buwan na lang ra ba niya akong order ya. Ako ni ma-deliver ba? Sige, way sa kaya niyo. Salamat sir. Ayo Pero sige lang. Ang tuso na rin. Saan man, trabaho mo yun. Ngawan ni Barang. Kita na, king. Oh my God. Mau ni king sir. Pati mingawa ni lugar. Ay, kandig lang yung magtingaw. Kita ni. Mau ni king sir na na. Tangas yung gamay. Asar na siya wa man lagi sus pagkalayuan ng lugar ay taon. Uy! Ayaw di ma. Sus! Oh! 10 pesos malipiti na pang langit in taon ni lugar. Uy! Balita. Ano siya nga wa pa man lagi. Oh my Ano God. sa ukok. Balita. Pagkat libera. Hello sir! Apa man lagi ka dito sir? Asam ka? Dong na ko. Bungod sa ukok. Eh, apa man kagod? Kaya ni mo. Paabot ko ni mo dire. Paghuwat ya oy. Huwag ko ng signal ni mo dire, sir. Ito lugar ah. Ito pagkalayuan ni lugar ah. Asa naman ka? Eh, pagdali tao ko, sir. Dira ko. Ay! Kapat! Ni animal. Sabar ako ang sir. isa man imong ingon. Nga, Sir. ako ang order. Mao ka na. Tugsok. Oh, tugsok. Mao ka na. Hindi pa niya mauma. Sus. Mauma ni mo. Ako, imor bang sa una, ikaw ro ba ito nag-deliver sa relo nga. Niingon sila nga, original ko no, original ang relo. Unya, pagsawom na ko, ang tingog sa relo ay niya na. Waterproof ko no itong relo ka. Oh, unya, pag-apply ka ron. Kay, di tana ko na yun nun, gipa-ablihan naman na niya kay ako lang gi-ablihan. Pabayra naman, napugos ko bayad. Unya, ingon waterproof. Pati pagkailaran ako, ay scam ka na inyong trabaho. Sakto bitaw na. Waterproof. Basta makasuda ng tubig, di na nakagawas. Muna yung waterproof. Kung kamo tarungan ninyo pag deliver ka nagbayad na tao hago kayo. Samaan ako ni Pistoro perteng bukira. Unya inyo bangon. Singot og dugo ang akong bayad ang akong order unya. Di pagin mao. Scam na. Basag di na mao ha.
Ikay pabayron ko ana. So kung kana ako may pabayro nimo sir nga mao man na imong order. Ikaw may nag-order ani nya karon ako imong pusingilan na kay pasag igor ako nag-deliver. Mao lagi. Pero kauban mo. Kung sabog yapon mo, mao ra mangyapon mong delibera. Ya deliver pa ka. Sir, igor ang taon ko nag-deliver na. Sir, wa ko'y kalibutan na ng imong order, sir. Sa may labo taon na ko na imong order nga igor man ko nag-deliver. Deliver. Adele. Pareha gid mo ato. Kay scam gid inyo kay pareha mo deliver siya ro kay mo kay baho. Lalain man taon ng delivery, sir. Ay igor man ko nagtuman sa kong trabaho, sir. Abe kini kay lain tuman ka sa mong trabaho. Uy, ay mo nagyablihan, sir. Na, makabayad na jud ka na, sir. Na, ako may madaot ra sila na mabayaran, imo man nagyablihan. Na, di ko mabayad ani kung di ni mao akong order. Di gi ko bayad pero ug mao ni bayaran ti kap sige pilo bet kag bayad. Ayaw, sir, kay mo naman ginagablihan, sir. Automatic yung mabayad na, sir. Kay mao man gina akong trabaho in taon, sir. Madaot ko ni akong trabaho, sir. Mao gani ako ang kaning order nganon di mapablihan. Tan-aw na ko ug mao ba kay og di ni mao. Di ko mabayad, yan mo bayad mo ko nga di mamao ni ko. Scam lagi ginang inyuha lagi. Scam nga no, tao nga ay mo magkang naon nga scam, sir. Ay igor man taong ko deliver, sir. Kinanglan imo naman ang gablihan, natural imo ginambayran, sir. Kay ako may madaot sa akong trabaho na imong kalaki. Mao lagi. Kaya before ka mo abli, sir, imo gina siyang bayaran. Una ka mo abli ang imuhang gi-order. Syaro naman sa dog karon. Di gyapon to siya mobayad kay Sige na lang sansaan. Pila na ko kaari. Balik-balik saan lang gyapon. Perti ng taasa to yung utang dito. kini syaro naman sa di siya mo. Maluoy intan ako si balik-balik diri. Pagkalayo ara ba ning ilaha intan oy. Imbes humot kay kung aksi pag gikan ako. Nanimahaw na ko hagunoy pag agi na ko diri. Nag-abot ako dito sa ilahan, maho kong piot-piot. Syaro naman sa dog. Di na ginto siya mobayad ron. Kay ay pagka-timing nga murag di na yung kalahaw silang balay kay murag mao magino. Oh. Mao gyud lagi oh. Di na gyud ko mahagog adto sila ha. Sakto kayo. Na may kastorya. Kinsa ka na. Mubayad lagi ko ani. Basta ako ani mao ni akong order. Bayran gina nimo na daan, sir. Mao gina balaod sa mo ang trabaho, sir. Bayran gina nimo. Oh no. Hey, sir. Sir. Ningil ko sir. Kay taas na yung taon kay mo. Unsa? Ayaw di ma. Ikaw ba? Pagkatong butasan na ibaw kang na ako bisita o nakikistorya diri. Nya magsikag samok-samok paghuwat ha. Sir, ito nang bayran na, sir. Kay mo Bayran lagi ko ni. Pero ako sa ni tan-awon kay nganlan ko nga og tinod yan ni gani ni. Imo naman ginagablihan, imo Ibaw na ka. bayaran, sir. Lagi kay baw ka sa kong order. Brief og Christmas. Oh, wa ko'y labot na imong gi-order. Wa ko kibawa na imong order. Mao na imong gi. Oh, tan-awa. Unsa man ang imong sus? What is that? Nga na mga imo mo kong gidad-an yun ani nga. Sa man akong itlog imong pang-ismason ani. Unsa man tawo? Wa ko'y labot na imong order. Mao man na imong gi-order. Grabe iskama gid Bayran na, bayran na kay. Nga naman nga. Oh, tan-awa na pwede papilit-pilit mo diri. Sa man siya ang klase nga order. Pansalog man na. Ay pasalog. Panapton sabong sa itlog. Oh, di pertig yung pagka. Sus, iskam gid kayo nang imuha oh. Tan-awa gigamit ni mo no. Anong gigamit man na in taon? Anong mingo ka nga di ka tan-awa na naigit gamay oh. Saan man taon kasi ano bayarin na. Sir, kay imo naman ang gikuan, sir. Binuang man imo. Padaot ko sa trabaho ana imo naman ang giablihan. Bida gini mo. Maluhi pa taon kasi rin. Oh, ayun mo. Iskam yun. Alagit samok na ako ikaw pagbutang. Wa kay grado. Okay. Inis kailangan. Ningil ko sir layo ara ba inyo Samok-samok. Sige na, sir. Bayarin ako na, sir. Kay Dili ko mo bayad ani kay di ni ma. Oh, ang akong gi-order nimo. Ang akong gi-order brief o mas. Mas ba dili kan ngon ani. No open town ani pagka. Ayun ko sa gili ana imong order, sir. Kay imo na nagyablihan. Igor mo ko nag-deliver. Mong kilabot ana imong Pastilan. Unsaon man ako paggamit ani? Oo, tan-awa na imong gi padaan deliver na ko unsa anak ko ni paggamit. Kaya na. Ha? Ngon ana. Di ko bayad ana. sa man na imuha, sir. Binuang man na imuha, sir. Wala man na ikuan na imuha, sir. Binuang ni imuha. Igor ako delivery mo kung kuan-kuanon. Sa biduhan. Sa video-video pa ka sa binuang. Video-video pa ka nako. Ako yung mag-isgam. Ako pag videohan mo dapat ikaw may akong videohan. Hindi kay kuan binuang po ni imuha, sir. Nga igor ako delivery. Ako may pabayro nung noon. Jesus, tiyata kasi Bayad ko. Sir, utang mo. Ay, pag Sa mukha naman. Ako ng ilong mo buang nga karong. Ayaw di ma. Tama ni mo, sir. Kani mo, sir. Binuang ni mo, sir. Imbis ako delivery ra, imo ko masingin lang sa trabaho. Sus. To, sir. Tiyata kasi sir. Dito pa kasi mo, sir. Putan, tika griyaw, sir ba?
Unsa? Unsay putlan? Nanti kang liyaw, dito pa ka semua. Putlan, ay may pay kung unahon putol kay taga diri. Kamu duha. Kamu. Si suga to ano eh. Ikaw masad yung ingnam to nimo sir ug kanang putang liog. Kinsa ka oy? Kinsa ko ikaw, kinsa masag ka? Motor lang ko ani trabaho. Ayaw di ma. Binuang na mo ko bay. Ano ka paningil ko utang nimo? Sagdaw ka ay. Wala ka diri. Asa na ako karon? Ay taka. Kita to ningal paling ako. Ayaw di ma. Kebuang gyud dagan. Taga diri mo. Ha, ako ning direktoryo diri. Ayay, motor. Gibilin sa mga panggol. Nakamotor lang inaw ko gagad. Pag-iyaw, gibilin, pag-iyaw. May nasa. Wa maka kuha sa order, wa mapaningli, nakamotor pa, nakayawi. Pagkabyugo yung mga tungana. Ayaw di ma. Kaya nga, di man mo andar. Ay, sama din eh. Naman ginagawa mo. Paita sa gining watay grado, ay di man mo tagpaandar ni motor. Sam ning pura ni. Sam di gamit ani di ay. Yeah. Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.